Okay, good morning mga ka-province. Ang ating pupuntahan ngayon ay ang Barangay Manahaw. Uy, tulay. Sikapin nating mamista kung tayo'y makaka-fiesta. Okay, Barangay Manahaw. Pagkalusot sa nagkakaagi sa Barangay Manahaw, Banihit. Mayan pa man misa, nahiabot gayapon kita. Adinaan mga grupo sa Burunyagan naman ang masunod nga seremonya. Kaya nahuman pala ang misa. Happy Fiesta, Barangay Manahaw. May niyaneksina sa auditorium sa Rayawan. May pandemic season pa. Natuman dito ang Barangay Chapel, Barangay Manahaw. Ngadi antipakat to sa Barangay Sinalaran. Ngadi antipakat to sa Bungto. Bungtusan Palapag. Okay. Ngadi na kita sa Salog sa may pantalan kay ini nga makuha kitsin meditation. Tanggal stress. Makadingon na kita sa pantalan kay kung kita dito magmumuni-muni. Ang pantalan sa Barangay Manahaw.
Ayun yan, Palapag River. Ipakadto sa Lanang ngadto. Lanang Bay ngadto ton. So tara, ano kita, balik na kita sa proper sa Barangay Manhaw. Ay. Yan na, may mabay sa di sa Manhaw. Kami sa Barangay Manhaw. Trombonista. Mga musician. Okay. Manoy Paliti and company. Manhaw Elementary School. Hoy. Walungsod. Ayun dahil agak mao ni yan dalansan Barangay Manhaw nga konkreto, bago nga simentado. Bago nga simentado nga dalansan Barangay Manhaw. Okay kayo, mga banting gihapon. San Bingil Beer pagod. So lain sini nga simentado nga kali, may nga di gihapon street nga probinsya good. Pan probinsya nga street. You know, paras. May diyan sud nga kalangkaan. Barangay Manhaw. Oh. Happy Fiesta Barangay Manhaw. Thank you. Subscribe.